Tangkong for you. Kulitis. Japi. Lalaki lang ni kinatunok. Ang babae kay wala man tuy tunok. Ay itanom na ay anihon. Murag jud ako nagtanom. Dora ka na. Sino tanom ba na? Hala na bata nangawat og kuan tangkong. Tinanom. Gani. Nindot yun magtanom og kuan guys, gulay kay na kay anihon ba. Napud may okra, tambok na. Walay bunga. Kay gi-harvest naman ni Jay og una-una. Grabe si Jan no. Grabe pang harvest. Og ikam tani bukid din wata na nananom dire. Ay gahapon. Mo naman ni nang harvest. Oh, kani po daw. Kulitis. Japi. Lalaki lang ni kinatunok. Ang babae kay wala man tuy tunok. Kan mo gid na magulay bitaw do na. Lisa. Oh, bitaw. Wala nanguha si ma'am. Dili na. Your turn. Uy, cleavage man ko ayon ni akong. Nice mama tengko. Oh, nami kani gulayon katambok. Tambok yun eh. Nya dili siya sa kanal. Ma'am pa Diba? doon eh. Pilit ka ayo, nga kaasti. Nga jud di mo kaog tangkong. Alali, salot na. Sa man pud ni imong gunting pud. Kadung naman imong guba. Ayo na. Source for yan. Wala. Para. Si Kondi dandan di sa am diri ba nang harvest na mo tangkong ba. Garbis niya gani nag-una-una. Anak! Jay. Nawa nang okra na bunga. Mura jud og kanang ba. Si Jiao, ana dagan kay gusto kan kuha. Ay nanay buslot. Ay daghan pud ay buslot ako ah. Ay okay ra man ning nay buslot kay it means organic siya, wala siyang fertilizer kay giulod. Giulod. Gani. Wala gyud ni halong chemical. Wow. Naaman tong pipino na gitanom. Ay pipino ko dere? Hama pipino. Dito. Pero what itubo? Ah wala ka tubo. Dagan ito gipang tanong budiri ah. Tatubo ay. Wala man ka natiman. Nangangkon na jud ko, wala jud ko ako ang tinanom dere guys. Nangawa ra kog apil tambok. Asa man nay mo ha, Jia? Adlot na. Isa ra ka buok ini ko, isa ra ka dahon. Ano nino? Adlot ka na nga na. Pero tambok kaayo ni din makaon no. Ani ngani. Kay ta naman. Amo kayo? Alang ro man ay ako nagpatol sa dili apil ng dahon. Ang dahon ray kwaon dili na apil na. Ay di na apil ng lawas. Ay ako ginaapil magud nako na magulay Ng lawas kung dito sa may part na. sa payat pa gikan tambok. Yung anong inani nagtaas ako magbuan? Ay tara na. Ang dahon sayang. Okay na pizza dai. Dapat okay naman na buslot. Okay, dai. Giulod man, ulodon. Okay ra man no. Wala ang gwapo na tingog. Pusing din lain dire. Wala lain dire. Singita ko lain. Wala lain dire tanong. Na dito. Ndot kay among kuan kinami flower garden. Gwapo view. Nami tangkungan. Puro sagbot na pla na kuan na. Alang alwalmat ba naman? Kani okra dali atong inspection na may bunga. Ay may bunga pero gamay kaayo. Ligod pa. Kani oh. Hindi pwede kwaon. Ay Diyos ko. Hindi pwede nga itinanong ba? Kinati anihon. Hindi, wala kay lain. Wala na may bunga. Dapat yung anira imong kuhaon ako para makaon tanan kay pwede pa man ikaunon ni siya. Oy nga na. O dun JJ uy agay. Isa ganito siya. Angkong jan. Ang pwede man pud ang kuha na lawas adobohon. Adobohon din siya. Kanang mo sabon. Pwede ni sabon? Akong lula kalayon. Hindi ko sure. Tinangkong mo na ko diba tadi sa baho. Lahi ko dai ni. Tangkong man man tinangkong. Unsa may nang tinangkong? Gagmay ta. Katong murag gagmay siya. Sa kanal no. Tanong. Dili. Masyag kuan dito sa kauban sila sa kuan sa kamote. Tangkong for you. Nawa For you. Bye guys, kaya mo pa ni harbison.